Mga bata ang adunay special needs sa dakbayan sa Lapu-Lapu, gihatagan og beach party sa kagamhanan sa syudad. 75 ka mga bata uban ang ilang mga mahal sa kinabuhi ang nagsaulog sa ilang Christmas party pinaagi sa pagpangaligo sa dagat. Adunay mga naghambin sa autism, cerebral palsy ug uban pa. Matod sa focal person sa Children with Special Needs nga kinahanglang i-integrate sa katilingban ang mga bata nga adunay espesyal nga panginahanglan. Kini kabahin sa ilahang pagpakigsandurot sa katawhan. Ato gina silang aghaton nga mogawas tungod kay walay kalainan ang children with disabilities sa mga children nga without disabilities. So pareho ra gyud na ato ang pagtratar sa ilaha og ang atong pinakatumong is ma-mainstream sila gyud no og ma-include gyud sila dira sa ato ang society or sa ato ang katilingban.